Ang Biblia sa iyang panahon. Ang tumong sa tong paghisgot nini, una, makopot og lig-on nga kaalam sa kasaysayan sa pagmugna sa Biblia o sa lugar sa mga panghitabo. Ikaduha, masinati ang kalimbigitan sa palibot o sa teksto sa Biblia karon. Ikatulo, makahatag og bilis sa kinabuhi o sa palibot nga makatabang sa pagkakaplag sa kahulugan sa pulong sa Dios. Sa atong paghisgot ining uluhan, adunay pipila ka punto nga atong hisgutan. Una, ang pagmugna sa Biblia. Kapin og usa ka libo ka tuig ang kadugayon sa pagsulat sa tanang mga basahon sa Biblia. Ug wala kini mahitabo sa makausa kung dili taas kaayo nga giagian sa pagmugna sa mga teksto o mga basahon. Ingon ini ang pamaagi sa pagmugna sa Biblia. Adunay 5 ka lakang. Unang lakang, ang panghitabo. Mga kasinatian kini sa pundok o katlingban, diha silang pagpanaw isip katawhan sa Dios. Niadtong panahuna, ang mga tao adunay talagsaong pamaagi sa pagsabot sa kasaysayan. Ang tanang mga panghitabo dinhi sa yuta, adunay kalambigitan sa kabubuton sa Dios didto sa langit. Tungod niini, ang katawhan sa Israel nagbasa og naghubad sa kaugalingong kasaysayan ubos sa lamdag sa ilang pagtuo sa Dios nga si Yahweh. Hosea kapitulo 24 bersikulo 14 hangtod 16. Ang ikaduhang lakang mao ang tradisyon nga oral. Ang mao nga kasinatian nahimong kasaysayan ug giasoy kini nila gikan sa usa ka kaliwatan ngadto sa sunod nga kaliwatan. Sa kasamtangan, nadugangan o mga detalye sa mga panghitabo, kay lain-laing mga tao ang nagsaysay niini. Mahinungdanon kayo alang niini ang pagmemorize. Ang katawhan sa unang panahon, adunay talagsaong hiya sa pagpahinumdum, o mga tag-as nga mga sugilanon. Sa panahon ni Jesus, dunay mga tao nakamemorize og tibuok nga basahon sa Biblia. Buhat kapitulo 2, bersikulo 16 hangtod 21. Ikatulo nga lakang, ang pagsulat og mga teksto. Gumikan kay ang mga bag-ong kaliwatan nagsigi og pangutana mahitungod sa mga panghitabo sa unang panahon. Ang ubang mga sakop sa tribo naghukom sa pagsulat og ubay-ubay nga mga panghitabo. Nining pagiha nataw ang gitawag nga mga tradisyon. Pananglitan sa libro sa Genesis, gisaysay sa pagbuhat sa kalibutan sa makaduha. Genesis kapitulo 1, bersikulo 1, hangtod kapitulo 2, bersikulo 4. Og ang Genesis kapitulo 2, kapitulo 4b, ngadto sa bersikulo 25. Nga sa ato pa, duha ang mga pundok nga nag-asoy nini. Ang ikaapat nga lakang, ang pagkolekta. Sa kadugayan, bidaghan ang mga teksto nga nakatagkatag sa lain-laing lugar. Busa ang pipila ka mga malamong tao nangulikta niini og ilang gitigom sa usara ka linukot. Nehemia kapitulo 8 bersikulo 5 ug bersikulo 8. Ang ikalimang lakang, ang pagsulat sa basahon. Ang usa ka manunulat naghatag sa maong basahon og porma og tumong. Tungod niini, yang gihan ay ang mga teksto sumala sa iyang laraw. Pananglitan, ang pag-uli ni Jesus sa iyang lungsod, Nazareth, gisaysay sa unang tulo ka ebanghelista. Mateo kapitulo 4 bersikulo 53, Marcos kapitulo 6 bersikulo 1 ug Lucas kapitulo 4 bersikulo 16. Apan ang matag usa nila mipahiluna niining hitabo sa talagsaong lugar sa ilang ebanghelyo sumala sa ilang daang gilaraw. Sa unang panahon, ang mga basahon walay mga kapit o mga bersikulo. Sumpay-sumpay ang mga teksto sa usara ka linukot. Apan sa 15 nga siglo sa atong kasaysayan, si Stephen Langton nagpasiugda sa pagbahin sa mga basahon sa daang kasabutan sa mga kapitulo o bersikulo sumala sa atong nasaran karong panahona. Sa mismo nga siglo, si Sanctis Paginus naghimo sa ingon sa mga basahon sa bag-ong kasabutan. Unsa man ang galamiton alang sa pagsulat sa mga teksto. Sa unang panahon, walay papel nga magamit sa pagsulat. Ang gigamit sa mga tao mao ang panit sa hayop o pergamino o sa panit sa usa ka tanom, papiro.
Sa ingon, walay laing paagi sa pagsulat, gawa sa agi sa kamot, handwriting. Gumikan ini, talagsaon kayo ang mga teksto kaniadto, og sobra ang kamahal niini. Ang mga pergamino, matahi o gipurma ang mga linukot. Lucas Kapitulo 4, versikulo 16 hangtod 17. Aron dili mawala ang teksto, gumikan sa pagdunot sa panit, gikopya kini sa laing bag-ong panit. Sa dihang midaghan ang mga kopya, migawas usab ang pipila ka mga sayop sa pagsulat. Unsa man ang mga pinulungan o panglantaw sa katawhan sa Biblia. Sa ginasulti na, tataw kaayo nga ang Biblia pulong sa Dios sa pinulungan sa tao. Kini nga mga tao nagpuyo sa naglainlaing panahon o kultura, nga lahi kaayo sa ato karon. Gumikan ini, kinahanglanon kaayo ang pagtuon sa mga teksto aron sabton kini sulod sa panahon o panghuna-huna sa mga tao nga nagsulat nini. Tulo ang mga pinulungan nga gigamit sa pagsulat sa mga basahon sa Biblia: Hebreo, Arameo o Griego. Anda ang tugon gisulat sa mga pulong sa Hebreo, Arameo o Griego. Ang bag-ong tugon gisulat sa pulong Griego. Ang ikaduhang punto nini atong uluhan, Biblia sa iyang panahon, mao ang panahon sa mapanghitabo og sa mga basahon. Mahinungdanan gayud nga atong ipahiluna ang matag basahon sa Biblia sa hustong panahon niini. Dili ang tanang mga teksto nagagikan sa susamang panahon o kahimtang, kundi tagsaon ang konteksto sa matagbahin sa Biblia. Una sa tanan, kinahanglan kita og makasabot sa pamaagi sa pag-ihap sa mga katuigan, labi na sa panahon sa Daang Testamento. Ang sentro sa kasaysayan sa kaluwasan mao si Jesu-Kristo. Tungod niini, diha siyang pagkatao, gisumpay ang duha ka bahin sa Biblia, Daan ug Bag-ong Testamento. Busa ang pag-ihap sa mga katuigan nagsugod sa pagkatao ni Jesu-Kristo. Paingon sa wala o paatras, mao ang panahon sa Daang Testamento. Paingon sa tuo sa unahan, ang panahon sa Bag-ong Testamento. Sulod sa panahon sa Daang Testamento, ang mga katuigan muminos padulong sa pagkatao ni Kristo o gitimaan pinaagi sa mga litra BC, nga sa ito pa before Christ, sa wala pa matao si Kristo. Sa laing bahin, ang panahon sa Bag-ong Testamento mailhan sa mga litra nga AD, nga sa ito pa Anno Domini, tuig sa Ginoo. Ang mga katuigan humana sa pagkatao ni Kristo. Ang ikatulo nga punto, ang kalambigitan sa palibot sa kinabuhi o kinaiya sa tao. Ang palibot maka-impluensya sa kinaiya o sa kultura sa tao. Tataw kini kaayo kung itandi nato ang atong palibot sa Palestina. Pananglitan ang tao nga nagpuyo sa kamingawan, lahi og kinaiya og kultura kaysa tao nga nagpuyo sa lasang. Ang kasaysayan sa usa ka nasod nagadepende usab sa palibot nini. Ang Palestina anaa sa usa ka strategic nga lugar sulod sa konteksto sa Middle East, kay agianan man kining lugara nga mudugtong sa north o sa south. Ang Biblia nagpakita sa talagsaong kultura sa katawhan sa Israel. Diha sa mga teksto sa balaang kasulatan, makaplagan nato ang mga panglantaw, tradisyon, batasan, ritual, pamaagi sa panggobyerno, ekonomiya o tinuuhan sa mga Hudiyo. Unsay hulagway sa kalibutan sa karaang panahon. Mubiyahe kita sa karaang panahon ug sulayan nato paghuna-una sama sa mga tao kaniadto. Inguni ana ang gihuna-hunaan nga kalibutan sa panahon sa mga patriarka. Tulo ang mga bahin sa kalibutan: ang langit, ang yuta ug ang dagat. Ang yuta may usa ka patag nga lugar tunga-tunga tali sa langit ug sa dagat. Diha miturok ang lain-laing klase nga tanom ug midaghan ang tanang matang sa mananap. Kini nga yuta adunay utlanan. Ibabaw niini ana ang langit, din gidendayanan ang mga bituon. Ang langit may puloy-anan sa mga Dios ug adunay mga bintana nga kung magbuot ang mga Dios maablihan og muulan. Sa ilalom sa yuta anaa ang mga katubigan, di nagpuyo ang ubang mga mananap og makalilisang mananap sa dagat. Genesis Kapitulo 1, versikulo 6 hangtod 10. Unsay kahulugan sa matagbahin sa kalibutan: langit, yuta ug tubig. Ang langit, puloy-anan kini sa mga Dios,
Gikan ini ang mga butang nga nagkontrol sa yuta, kilat, adlaw, kangit-ngit, bulan, mga bituon, ulan, dalugdug, hangin, linog. Ang langit makabaha, makakurog, makasunog sa yuta kung masuko ang mga Dios. Gikan sa langit ang kinabuhi sa yuta og sa tao, adlaw, ulan, kung masubraan ang ulan, mubaha ang yuta. Ang yuta, mao kini ang puloy-anan sa tao na asya taliwala sa gahom sa mga Dios o sa gahom sa dotan, ang dagat. Siya mismo nakasinati siyang kagalingong pagkatao kung unsa ang maayo o ang dautan. Ang tubig, kini mao ang puloy-anan sa dotan, Leviathan o Chaos. Isaiah Capitulo 27, versikulo 1. Kung motaas ang mga katubigan sa ilalom sa yuta, mubaha kini og maghari ang kagubot. Ang tao dili makakontrol niini, kundi ang mga Diyos lamang. Karong panahon na, lahi kayo ang atong nasayran karon bahin sa lugway sa atong kalibutan. Og unsa man ang lugar og papel sa tao, ang tao adunay usa ka sentral nga lugar sa kalibutan, dubli ang iyang misyon. Siya mao'y tig-atiman sa kabuhatan og tigpadayon sa mao nga pagbuhat sa Dios. Genesis Capitulo 1, versikulo 29 hangtod 30. Siya ra adunay talagsaong relasyon sa Dios og nahibalo kung unsa iyang laraw og kabubuton. Iyang gisimba ang Dios mala sa panahon og sa mga panginahanglan, katambok sa yuta, ulan, ting-ani, pagpangita og pagkaon, panahon sa gubat, mga bagyo o katalagman. Ang ikatulong punto nga atong isgutan, ang yuta sa Biblia. Una, ang Kanaan. Kini ang yuta nga gisaad sa Dios kang Abraham. Genesis Capitulo 12, versikulo 1, Capitulo 15, versikulo 18 hangtod 21. Ang ngalan Kanaan nagagikan sa mga tribo nga nagpuyo ni anang dapita, ang mga Kanaanhon. Sa panahon ni Jesus, gitawag kini nga Palestina, gikan sa tribo sa mga Filistihanon. Ang maong lugar sa Kanaan adunay mga rehiyon o geografiya. Una, ang kamingawan. Nanad kita sa pagsudong sa kinayahan sa atong palibot. Gipanalaginan kita sa Dios pinagi sa kanindot sa atong palibot dinhi sa Pilipinas. Lahigid kayo ang palibot sa Palestina, gawas sa Galilea, sa walog sa Israel, o sa mga oasis sama sa Jericho. Ang hitsura sa yuta, pulos kamingawan, labi na sa Hudia, o sa kadaplinan sa suba sa Jordan. Tungod niini, mahinungdanon kaayo ang pagkakaplag og tubig aron mabuhi ang pamilya o mga kahayupan. Kabungturan, kung tan-awon ang yuta sa Palestina, gikan sa taas, makita nato unsa kadaghan sa mga bukid o mga bungtod nini. Upat ang pinakataas nga mga bukid o gipahiluna kini sa kada usa sa upat ka rehiyon sa Palestina. Gikan sa north ngadto sa south. Hermon naa sa north of Galilea, Tabor naa sa Galilea, Jesirim sa Samaria, Hebron sa Hudia. Ang mismo nga balaang syudad sa Jerusalem gitukod ibabaw sa bungtod sa Sion. Dako kayo ang kalugan sa bukid alang sa mga tao sa karaang panahon. Ang bukid may usa sa mga paboritong lugar sa pagpadayag sa Diyos sa iyang kaugalingon. Horeb, Sinai, Tabor, Sion. Ang katubigan, mga suba, dagat ug ulan. Upat ang mga ngalan nga mogawas dinhi. Lanaw sa Galilea, suba sa Jordan, patay dagat ug dagat sa Mediteraneo. Labot sa ulan, bisan sa kagamay niini, kasagaran na hulog sa Galilea og sa kadaplinan sa dagat sa Mediteraneo. Ang ting-ulan, mao ang mga bulan sa Nobyembre, Disyembre ug Enero. Nining panahona, ang mga tao nag-andam sa pagtanom. Kadalanan, tulo ang mga dagkong dalan nga nagtabok sa Palestina. Ang tulo niini gikan sa north padulong sa south, connecting and commercial roads. Ang coastal road daplin sa dagat sa Mediteraneo. Ang Cisjordanian road gikan si Beersheba ngadto sa Damasco, ug ang Transjordanian road nga nasa silangan sa suba sa Jordan. Ang mga syudad. Sa tanang mga syudad nga gisgutan sa Biblia, latas sa kasaysayan sa Israel, ang uban lamang mahinungdanon kayo alang kanato karon: Jerusalem,
Bethlehem, Jericho, Betanya, Gaza, Tiro, Sidon, Caesarea, Nazaret, Capernaum, Tiberiades. Ang ikalamang punto, mao ang mga imperyo latas sa kasaysayan sa Palestina. Unsay mga aspito o elemento sa atong kulturang Pinoy nga gikan sa mga insik, mga Muslim, mga Katsila o mga Amerikano. Sama sa natabo sa atong nasod sa Pilipinas, didto sa Palestina, nagpuli-puli ang mga kagamhanang langyaw sa pagkontrol niya ng mga lugar. Sa mga tuig 1550 to 1085 BC, ang Palestina ubos sa kagamhanan sa mga Ehipto. Tuig 1200 to 615 BC, ang Palestina ubos sa Assyria. Unya ubos na sab kini sa Filistia. Tuig 625 to 535 BC, ubos kini sa Babylonia. Mga tuig 550 to 340 BC, ubos kini sa Persia. Tuig 335 ngadto sa tuig 63, ubos sa Grisya. Og tuig 63 BC ngadto sa 410 Anno Domini, ubos kini sa kagamhanan sa Roma. Sa matag usa nga kagamhanan adunay nabilin sa Palestina nga nahimong kabahin sa kultura mismo sa mga Hudiyo. Sama sa natabo diri sa Pilipinas nga sa atong kultura adunay mga aspito nga gikan sa mga insik o sa mga Muslim o sa mga Katsila o ilabi na sa mga Amerikano.